Ang BFAR 7 o DENR 7 parehong nang hunaw og kasayuran nganong nabutangan og filling materials ang kanhi fish pan sa Sitio Tangke, Barangay Basak. Samtang lokal kagamahanan sa dakbayan sa Lapu-lapu mupasaka og kaso batok sa responsable sa pagtambak sa fish pan. Si Luan Mirondina adunay live update. May Yes, Bob, parehong wa mo angkon ang DENR 7 o BFAR 7 nga may kasayuran sila sa pagbutang og filling materials sa kanhi fish pond. Daw sama sa Waterworld ang sitwasyon dinhi sa Sitio San Vicente, Barangay Basak, nunot sa sunod-sunod nga pag-uwan sa nakalabayng mga adlaw. Kay lupa ang dapit, misulod na sa kabalayan ang tubig. Ang mga sakyanang nangagi, nag-aginod aron masigurong dili maagi sa lawom nga bahin ug malikayang masudlan og tubig. Enjoy hinon kaayo kining mga bata nga nanguha og gagmayng isda. Epekto kini sa nabarang outfall sa Karahay Creek ug sa Gitambakan nga fish pond sa Sitio Tangke. Ganiha, nag-ocular inspection sila Lapu-lapu City Mayor Jonard Ahongchan uban ang taga BFAR 7, DENR 7 ug DPWH 7. Gikonpermar ni Cree J. Lacena, agriculturist sa BFAR 7 nga niadtong 1985 na award ang dapit ngadto sa usa ka pribadong pamilya alang sa fish pond development. Apan human ma-expire ang kasabutan niadtong 2009, wala nay misunod nga application. Gikonpermar usab ni Lacena nga dihang nag-inspeksyon sila niadtong Setyembre sa miaging tuig, nakugang na lang sila nga natambakan na ang dapit. Dulan sa 2.5 ektarya ang kinatibuk ang gidakon ni ining kanhi fish pond nga karon gitambakan na. Kung inyo makita, wala nay lama. Sa hitsura sa kaniadtong kanhi fish pond, kung makita na lang dinhi ang mga yanang ilabi na kung mag-uwan tungod kay napuno na kini sa mga filling materials. Wala naman na kaming tawag dito, masisi. Kasi unang-una, hindi na nga ito pagmamayari or wala nang agreement with the Ibanyes dito sa lugar na to. Iyang gipasabot nga dili iya sa BFAR 7 ang paghatag ug pagtugot nga matambakan ang fish pond. Apan sa telephone interview sa taga DENR 7, ilang gihimakak nga aduna sila'y kasayuran sa pagpanambak. Wala kami maghatag niya permit na mubaktil siya. Nga mong gihatag na niya mamislan sa certification status o sa status sa iyang yuta. Subay ni ini, naglaro ang dakbayan nga mupasaka og kaso batok sa pribadong pamilya. O garon masolusyonan gilayon ang suliran sa pagbaha. We will start on Monday to excavate na makita nga makadagan ang tubig gato sa street sa George Tampo Street nga road nga molapos na gid diri. Kay nakita na to nga ginina nasaksihan gid nato unsa kalawom ang tubig, no? Bob, sa pagakutlo ning balita, wala pa makuhai og habig ang gitumbok nga pamilya. Nasayran nga may laing duha pa ka mga kasikbit nga kanhi fish pond nga nabutangan na usab og mga filling materials o gani napakural na kini. Hinuon gipa-revoke na sa dakbayan ang ilahang fencing permit. Bob? thank you so much sa Luan Mirondina sa imong live report.